Tungod kayang kapagihan karon aron ang tao maluwas kinahanglan siya mutog mosalig sa Mesiyas nga mao si Ginoong Hesus. Way laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan aron ang tao maluwas. Ug kana mao ang ngalan ni Ginoong Kristo. Matud pa ni Jesus Christ, ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamaturan, way makaadto sa man kun dili moagi kanako. Kung ang tao buot nga mosulod sa kingharian sa langit, una kinahanglang mudol siya ug mosalig kang Kristo lamang aron siya makaangkon sa kaluwasan. Aron maangkon niyang kapasayloanan. Siya ang tigpasaylo ug siya ang makapasaylo og sala. Aron ang tao makasasala, mapasaylong yang sala, tungod kay dito sa kingharian sa langit, way taong makasasala nga pwedeng mupuyo dito. Way taong hugaw nga pwede makasulod sa kingharian sa langit. Ang tao nga makasulod sa kingharian sa langit kinahanglang balaan. Now, doon na ba'y usa ka tao nga makapasar sa mong standard? Wala. Kung kinahanglan ang tao muduol kang Kristo, tungod kay ang tao kung mutuo kang Kristo, pinaagi sa iyang dugo, hugasan ni Jesus Christ ang tanan niya mga kasalanan. Yan ang higayon na siya ideklara nga matarong. Kung himoon siyang balaan nga katawhan sa Dios. Pinaagi kang Kristo. Muna dito sa langit, ako doon ako'y pagsalig, ikaw ako nga makaharong sa Ginoo tungod kay si Kristo ang atong manunubos. No, tungod sa iyahang gugma diri nato nangita siya paagi ug ang paagi mao ning krus. Ang silot nga para nimo si Kristo mo nasilutan diya sa krus. Ang hukom nga para nato si Kristo minahukman diya sa krus. Ngit wa mo ingon ang Dios, okay ra ikaw kriminal, sige sulod diri sa langit no. Ang Dios matarong, ang Dios balaan. Tungod kay ang Dios matarong ug balaan, dili siya pwede mo ingon sa usa ka makasasala nga okay ra nang sala. Sulod na ka sa langit, no. Kinahanglan gyud nga dunay mahukman. Aron nga ang tao makasasala, makahimo sa pagsulod sa kingharian sa langit, kinahanglan dunay muhulip siyang dapit. Ug muna si Kristo mo inibarog alang sa mga makasasala. Ang hukom nga para sa mga makasasala, si Kristo midawat. Ang silot nga para sa mga makasasala, si Kristo midawat sa maong silot. Busa ang tanang tao nga muduol na Kristo, pagduol niya sa amahan, unsay paglantaw sa amahan, matarong, balaan, way mansa, way buling. Hingpit na ka nganuman, ang dugo ni Kristo dunay kaom sa paghugas sa tanan nga mga kasalanan. Busa kining tao nga makasasala, kung sa kinising-kasing muduol kang Kristo, mahugasan o mahinloan gud siya sa tanan niyang mga kasalanan. Busa karon mga anak nata sa Ginoo. Kitang tanan nagtuo ta sa Ginoo. O karon diha magsugod ang punto sa ato ang mensahe. Mga anak nata sa Ginoo, gihinloan nata sa Dios. Dala na nato ang ngalan ni Kristo. Kung kinsa ta karon din isambahan, dapat mao ra gihapon ka ugma, mao ra gihapon ka Miyerkules, mao ra gihapon ka hantod Sabado. Hantod pagkita po nato sunod Sunday. Kung unsa ta dinhi simbahan nga nagdayeg ta sa Ginoo, dapat dito sa imong panimalay nagihapon ang pagdayeg nimo ngadto sa Dios. Kung ato kasi imong trabahoanan, dapat nagihapon ang pagdayeg ngadto sa Dios. Nga magkinabuhi ta ingon nga maghihinluan na ug munay punto din ha. Nga dili nato dapat buhaton ang mga butang makapakaulaw sa ngalan sa Ginoo. Nga dapat dili nato mapakaulawan ang atong amahan ngadto sa langit. Tungod kay mga Kristiyanon ta, dapat dili mahitabo nga may sama ta sa mga Hudyo nga diin nagdaig sila, kabantay mo kaganina, nag-claim sila nga mga tinuli, nag-claim sila nga mga anak sa Dios, mga katawhan sa Dios. Apanon sa may point ni Apostol Pablo, kamo nag-claim mo nga mga giyas sa mga buta, magtutudlo sa kamaturan. Apan, kung nag-claim mo nga magtutudlo, kawatan baday ninyo ang Dios diya sa iyang templo. Kung nasayod mo sa kabubuton sa Dios, matod pa ni Apostol Pablo, then, nganong wa ninyo gidawat ang Mesiyas? Unay punto diya ni Pablo. Una sa atong kinabuhi mga kigsunan, kinahanglan nga atong mabatunan yun ang genuine nga pagtuo diya kang Jesus Christ. Munay maghimo nimong iyang anak. Munay mag-justify nimo, munay maghimo nimong matarong. Ug munay paagi sa Dios aron iyang himuong matarong ang tao. Ang tao naghuna-una nga din mahimo tang tarong basta magtinarong ta. Ug munay standard manggod sa tao. Una kinahanglan gyud surrender ta kang Jesus Christ. Ang pag-surrender diya kang Jesus Christ munay
tinuod nga transformation sa kinabuhi sa tao. Diha gyud mag-start kanang gitawag genuine transformation kung mo surrender ta sa kabubuton sa Dios. Munang gitawag nato siya Lord and Savior. Lord. Unsa may puti pasabot niya nang gitawag Lord? Lord means so na master. Kana nag-signify og ownership. Kita iya sa Dios. Diba ang master kana mga slave iya nang paliton pilay kantidad 30 pieces of silver. Sa diyang paliton ng ulipon no sa usa ka master kanang maong ulipon nahimo ng property sa master. Muna sa diyang moingon ka Lord, buti pasabot siya na imong master o ikaw iya sa Dios. Dili na ikaw mo nagpanag-iya aning lawasa. Gihugasan ka sa iyang dugo, nahimo kang iyang anak, o iya na ka ni Kristo. O kay iya naman ta ni Kristo, dapat magkinabuhita ingon nga anak sa Dios. Nang akong balikon mga kigsunan, matod pa ni Apostol Pablo dito sa verse 24, kay nag-ingon ang kasulatan, tungod kaninyong mga Hudyo, ipasipad-an sa dili mga Hudyo ang ngalan sa Dios. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, di ba nito natakan si Jesus Christ. So, anak na ta sa Ginoo, mga pinasaylo na ta. Kinsa may naghuna-huna ninyo nga awa pa magipasaylo. Kitang tanan sa diyang mito ka ni Kristo, muna nahitabo, ipasaylo ka sa tanan nimong kasalanan. Tanan, may kang tanan guna. Ang dugo ni Kristo na igahom sa paghugas sa tanan nato nga mga sala. Ang buhaton ragud sa tao, kinahanglan mo admit siya siyang sala. Mudulo sa Dios og mangayog pasaylo dito niya. Og si Kristo ingon nga matarong nga mediator, siya magahugas og maghinlo sa tanan nato mga kalapasan. Munang matod pa ni Jesus Christ, without me you can do nothing. Kung buot ang taong maluwas, kung wa si Kristo siyang kasing-kasing, di gud siya makasulod sa kingarihan sa langit. Kinahanglan ng tao muduol kang Kristo. Maghinulsol sa tanan nga mga kasalanan. O ang Dios siya matinud-anon gyud nga mohinlo sa tanan nato nga mga kalapasan. Ang ato lang buhaton nga dili ta mahisama sa mga Hudyo. Nga diyan ang mga Hudyo matod pa dinhi nag-claim silang tinuli apan ang ilang gi-emphasize outward. Nanuman nakadawat sila sa ritual, di ba circumcision. Moto sa timaan nga ikaw bilong na sa mga chosen people. Tao ngaya sa Ginoo. Pero ang ilang pagsalig na dito sa ritual, na dito sa ilahang mga buluhaton diya sa ilahang religion. Na dito nakasalig ang tanan sa ilang tradisyon. O ilang gisalikway si Jesus Christ. Kung nandini na to makita, unsay point ni Apostol Pablo, ang tinuod nga Hudyo, katong Hudyo sa kasing-kasing. Buti pasabot mga kigsunan, dili outward lang. Kung kita mag-claim nga Kristohanon, dapat sulod o gawas mag-usa. Munang niingon ko kaganina, sa atong pagduol sa Dios dinhi simbahan, kung unsa ta nga nagdaig sa Dios dinhi simbahan, dapat ugma mao gihapon ta. Iniguli nato sa balay karon, sa ugma, sunod adlaw, hangtod Wednesday, Huwebes, Biyernes, hangtod sa Sabado, dapat mao gihapon ta. Munay point dinhi ning maong mensahe nga sa tanang higayon paningkamutan nato nga dili nato mapakaulawan ang ngalan sa Dios. Mga anak na ta sa Dios, mga pinasaylo na ta, iya na tang katawhan, kung sa magkinabuhi ta, ingon nga iyahang mga anak. Lisod, buhaton, lisod, tinuod, kung magsunod ta sa atong kaugalingong kabubuton. Apan ang prinsipyo ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ. Abi ninyo mga kigsunan, ayaw huna-una ang lisod ang pagsunod kang Jesus Christ. Gani ang atong pagsunod kang Jesus Christ tungod na sa iyang grasya. Wa man gitapog sa ani. Ipugos ba mo? Sa inyo huna-una gipugos mo pagari simbahan. Tungod di sa grasya sa Ginoo. Wala na ninyo nabantaya, di nimo makita ang misteryo sa gahom sa Ginoo nga nagapanglihok sa imong kinabuhi. Sa makanunayon nato nga pagsunod sa Ginoo, sa pagsimba sa Ginoo, diha nga masabtan nimo ang tanan. Ayaw lang gyud og hunong sa pagsunod kang Jesus Christ. Pastor, nasipyat man ko atong kuan. Pastor, napakaulawan ako ang ngalan sa Ginoo. Kinsa may
naa na nga panghuna-huna. Ako sa kong kagalingon, kung gani daghang ministers, daghan nga mga pastors, daghang mga church leaders, nga nahimong napakaulawan ang ngalan sa Diyos. Kung ayaw pagtlantaw dito, kung buot ka nga masecure, kung buot ka makabaton og kalinaw niya nga butang, tanaw ang imong pagtuo. Examine imong kaugalingon. Examine yourself whether you are in the faith or not. Susiha imong kaugalingon kung napabaka sa pagtuo. Now, atong susihon ang atong kasing-kasing. Nagkinabuhi pa ta diha sa pagtuo. Ang matarong magkinabuhi sa pagtuo. Karon sa atong pagsimba ato siyang simbahon diha sa atong pagtuo ang Dios Espiritu hangtod sa panimalay, hangtod sa trabahoanan. Bisan asa kamo adto, kinahanglan magkinabuhi diha sa pagtuo. Pabilin sa pagkinabuhi diha sa pagtuo kang Kristo. Abi niya sa panahon nga magkinabuhi ka nga wala na sa pagtuo, diha mosulod ang struggle, kalibog sa hunahuna. Mabuhay ginaman itabo. Kung wala na si Jesus Christ atong kasing-kasing, ang atong hunahuna na permi, kabalaga, problema, kahangawa. Pero kung na Jesus Christ atong kasing-kasing, muabot man ginang problema, pero ang naas atong kasing-kasing tungod kay na Jesus Christ, naa kay kalig-on nga moatubang sa problema, kung sa imong kasing-kasing naa kanunay si Jesus Christ. Pero kung mawala na ta diha sa pagtuo, puro na lang problema atong ginahuna, struggle, kasamok, kabalaga, then niyan ang higayon na makiksunan, mahimong mamiligro ang ato ang kinabuhi. Unang niyan ang higayon na adlaw-adlaw, kinahanglan susihang imong kaugalingon kung naa pa ba ka diha sa pagtuo. Diha ragot ta mahimong ma-safety, ma-safeguard ang ato ang kinabuhi diha sa Ginoo. Pag kinabuhi, pabilin diha sa pagtuo, sa ingon niya nga paagi, dili nato mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. So, mga katawhan ta sa Dios, mga anak ta sa Ginoo. So sa tanang higayon, gidala nimo ang bandera, banner nga mao ngalan ni Jesus Christ. Isa nasa ka mo adto. Munang kung asa ka mo adto, pailag yun, I am Christian. Kristohanon ko. Ipailag yun. Ikaduha, ipaila, minyo nako. Para nga layo ka sa tanan. Dayon ako, kinahanglan asa ko mo adto, pastor ko. Dili na sa pagpanghambog, no? Pero kina-i-declare imong kaugalingon kung kinsa ka. Taken ako. Dili na ko single. Importante na, mga kaigsunan. Para nga sa atong kinabuhi, mo na pagkinabuhi sa pagto. Para nga dili nato mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. Nay mo ipakita ang imong pagkaikaw. Ipakita nimo ang imong kinabuhi, imong kahimta. So dili ta inulitaw. Unay problema usahay no diya sa daghan kinabuhi naguba tungod niana. Kinahanglan iputang sa tong kasing-kasing nga kita anak sa Dios, tinubos ni Kristo, mga anak sa Dios. Abi ninyo, yan ang higayuna kung munay kanunay natong una-unaon, makonsensya gyud kang mubuhat og sala. Basta na sa imong una-una kanunay si Kristo. Basta na kanunay sa imong hunahuna nga anak ka sa Dios. Unang bisan asa ka mo adto, ayaw kalimta imong identity, anak ka sa Dios. Ug ayaw pagbuhat og mga butang nga din maulawan ang atong amahan, amang Dios nga tuwa sa langit.